District Number 4. Puno sa panatigong Hipolitonian of Hipolito Bogikosa Memorial National High School. Ang bisnok sa dumanog mao ang paborito sa tanan. Ibalik-balikan, igigilan sa mga katauhan. Bisayang manok nga lami ang pagkaon nga paborito sa tanan. Bisayang manok, damihan o makabusog. Lahat sibuyas nga bumbay, ugak nga ahon. Tuy ang gipinog-pinog, daon sa laurel. Kabuyong paminta, asin, pagisgaw sa sibuyas, o kayaw kalimtik. Ang manok kamot bangon. Roy, Hipolito, unsa ay sikreto sa imong lamian Bisayang manok? Ako ipakita nimo ang mga labas kung giunsa pagluto ang lamiang litso Bisayang manok. Miss
pag mismo ka